RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagkuminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga magatawg kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Rodi, 47 anyos, minyo ug may mga anak. Itago na lang sad ang akong address diri sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa hinitabo namo sa akong asawa. Aron hiyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nindot tong presentation mo ganiha Partrode. Murag daghan jud kang ma-line up ato sa imong network. Kay bayo man yung pagkademo sa ato products. Salamat, Coach. Nanikamot lang aron kumudako na unya akong network. Dili na ko patrabahoon ang akong asawa. Magkatiman na lang unya siya sa among mga anak. Indot na ang plano niyo, partner. O posible kina kung magkuwi ka lang yun pag-recruit. Nya, update pirmi sa post ng Facebook. Lagi, Coach. Tama, Coach. Nabidyohan ko na mo ganina. Naka-record ka? Oh, nasa mong cellphone. Kung hatag di mo. Salamat, Coach. O sige, ulit sa kusang pamilya. Niyan ako sa kong motor. Hi. Habal ka? Ha? Di ko, uy. May asawa taong ko. Sa akong asawa na lang kumuhabal. Hala, uy, hugaw lagi kay kaguna-huna ay. Ang buot na kong ipasabot, sir, kun habal-habal ka ba? Mamasahiro ka ba kay musakay ko? Ha? Ay, day, dili day, oy. Personal use na niya akong motor, day. Uy, ganihara gyud kay kung pasakay do. Nalangay na ko pauli. Kanang, pwede bang ka-backride lang ko nimo? Ha? Sir, sige na, sir. Maluoy taon ka na ako, sir. Magabiyaan na gyud ko, ani. Ay, bida. Makonsensya masadan mo. O, sige na. Asa mang inyo? Mayuhan ni mo drive, sir, oy. Pag-sure na, miss, oy. Lagi. Kuyog ka to sa amo sa Negros, sir. Ha?
Magunsa man ko sa inyo sa Negros. Ngano mo kuyog man ko? Pakyawan ta ka. Ikaw mo drive sa akong mga lakaw sa Negros. Unsa? Ngano karon ka mo ulit? Ha? Kanang nadugay ko may kay ako ang gipadimo sa mong grupo. Ha? Demo. Tigaliglain na mong gidemo, ha? Unsa? Ito ang kumasangin liwing na Maylin. Uy, naningkamot taong kumuda ko ang akong network sa networking sa herbal products nga akong giapilan. Para ni sa atong pamilya. Sa ugma sa atong mga anak. Bitaw? Bantay bitaw mo sakpan ta ka? Lin, bisaon saon pa ko nimo Maylin. Wa kay masakpan ako. Kaya wag ko maghimog binuang sa akong pagkatao. Una lang kong tuog yung may... Iduka na kayo ko. Ibili ng cellphone kay magduwa ko games. Diyan akong cellphone, oh. Una kong tuog mo, ha. Sayo sa, dugagan? Maylin, ngano man ka? Kalit ka man lang kung nagpagod. Nakatuog naman day ko. Ngano ka? Ni ay ni mong cellphone do ang ebidensya nga nagpabakray na kang babae sa mong motor. Na-record ni mo. O yan ang sabot mo mo ato kas ilas ni Gross. Unsa? Wa akong kabantay nga naka-record ba sa akong cellphone tong kausa nga may babae nga nag-backride nako. Kay naka-on pang recorder gikan pa sa presentation nako sa networking nga akong isudlan. Mao na gyud to ang naghatag kasamok sa among pagpuyo. Hangtod nga dili na gyud maayo ang among pagtinaganay sa akong asawa. Unya. Day me. Suko gyapon ka na ako, day. Gakus ko din eh. Samok. Aray. Samok. Aray. Uy. Nukmod man ka. Tagak na nung kuskatri. Kan karon ay napagdug na ko, ha? Addo ka sa gawa sigda. Ha? Amin ko pa. Uy, nganong niya ka manude? Umada ka pang bag. Ani lang una ko puyo sa ato pa. Di na maayong tinagdan ako sa Maylin ko. Oo, siya. Unsa? Uy, guula ko lang kayong partner. Mao lagi, coach. Among noon ko atong babayhanang ni backride na ako. Ako pa'y naluoy niya. Ako na no'y makaluluoy ron. Ay, muundang na lang ko aning atong gisudlan nga networking, coach, eh. Huh? Makawa sa gana, eh. Uy, sayang sa imong network nga namugna, partner. Ya, mag-unsa man ka kung muundang ka. Maghabal-habal driver na lang ko. Unsa?
Unsa pa? Ako na bawal nga mo abroad ba Cruz, Maylin? Unsa? Mo-abroad nga wa mananghid nako? Ihatod ako palihog sa amo, Rodi. Kadot lang pa ha. Mahihatod pa kong suki sa balhabal. Bye. Papa ni mo, Rodi? Oh, nagbalita nga, mularga ko gawas ang akong asawa. Problema naman ni mo, anak. Ni Arbang ko nga andang mo sabot ni mo. Ha? Uy, komedya gani di Sandra. Oh, kung dili ka gusto kumidya, mahimo mo sa tinud-o nato. Uy, unsa? Usa, nakigdambig ikaw laing babae. Mas ikasinabot man siya nako pa, kani Maylin. Ay, pasilan, Rodi. Gipunan na yun mo kagubot ang imong pamilya. Wa naman sabi sa kong asawa pa. Kisam siya na bayhan nga imong gikalambigit. Si Sandra pa. Usa ka minyo. Usa, minyo pa yun. Kadit lang pa ha. Si Sandra. Hello? Rod, nagpa-check up ko karon ba? Mabdos ko. Ug ikaw ang amahan, ani. Ha? Minyo sad ning akong gikalambigit. Apan dili sa sila magkasinabot siyang bana, sama namo sa akong asawa. Ako na lang giunungan kay napapabdusan man ako siya. Ug wa na sad may communication sa akong asawa. Ug ako lang nahibaw-an nga adto na ipada sa akong asawa ang iyang sweldo siyang igsuon laki. Samot akong kahiubos. Maong nag-iipon na lang ko sa akong napapabdusan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Tuwa sa abroad ang akong asawa. Husto ba ang iyang gibuhat nga tuwa siyang mangod ipada ang iyang kwarta? Nga niya man kong iyang bana ug ako pa man ang muhatod kuha sa eskwelahan sa among mga anak? Ikaduhang pangutana. May anak na mi karon sa akong gikapuyo nga minyo sab. Makiha og mapapriso ba mi siyang bana tungod kay may anak na mi? Ikatulong pangutana. Ug kun pananglit mahibaw ang akong asawa nga may anak na mi karon sa akong laing babae, pwede ba kun niyang ipapriso nga siya may naglikay nako maong nakahimo sad ko sa pabangita og lain? Ikaw pa tong katapusan. Unsay ang ngayon kung buhaton aron dili mi mapriso kung pananglit mupasaka sila og kaso namo? Ang akong asawa ug ang bana ning akong kaipon. Bugat ba nga ebidensya nga may anak mi sa akong ikarelasyon? Palihog tabangig ng bagi ko. Kini ang akong suliran, Rudy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, medical, personal, behavioral ug mga problema sa mga ginadaling droga. Of course kami og si Dr. Obra ang tandem no aning ato ang programa mga suking tigpaminaw. Now, ang ato importante ipadaan ninyo ang inyong suwat suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi guys kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat. Mga suliran diri namo ang importante, palihog lang kompletuha ang mga pangalan, detalye sa inyong mga suwat ug mga problema. Ngano man, kay lain-lain man na parehas siguro mga pangutana pero lain-lain og mga sitwasyon, lain-lain og mga hinungdan, lain-lain og background. Munang mas maklaro maramog masabot namo ba kaning inyong mga pangutana kung mas klaro po ang inyong mas maklaro na maghatag og tubag ang inyong mga pangutana kung hanay pod og klaro pod ang pagkadetalye sa inyong mga problema, ha? Ana na. Okay, og shout out di ay sa tanan nga mga likers and followers nato sa kini ang akong suliran official writers page. Oh, kinsa nang mga nang like og nang follow nako sa ako ang Facebook account. Thank you kaayo. God bless ninyo sa
salamat kayo ninyo, no? Kay at least magkakita-kita ta mintras wa pa ta magkita sa personal, at least makita ninyo unsay naong ni Attorney Elena. Sa katungwa pa naka-like nako, like and follow me sa Elaine Bathan nga Facebook account. Magkita-kita ta dito tanan guys, no? Hinaot unta nga inyohang ma-follow ang akuang Facebook account. Naasad ko'y Twitter na nga Attorney Elaine, naapog ko'y Instagram nga Attorney Elaine. Lain-lain yun ni, no? O, kaysa man ako mga i-shout out, bi. Na may mga mang-comment dire ako gini tagaag pagtagad ning mga ning like o ning comment sa ako ang Facebook account. Gorgeous Attorney, pa shout out ko sa taga Linaw, Minglanilla, Farah, Miriam, Lilian, Phoebe, gikan ni Marlene o Wakan Dayday. Good afternoon, have a blessed Sunday, Villar Alcover. No, kumusta? Ate, pa shoutout lang ko sa family Hakolbe, diri sa sitio Bandiranhan, Barangay Trinidad, Gihulngan City, Negros Oriental. I love you, ate. I love you too. Marialyn Villar Hakolbe, Lumbo. Si Leana Carino Sanga, regards. Glenda Vilvestre, shout out from Tolosa, Malabuyok, Cebu. Eileen Jane Maligon Garciano. So pretty Ma'am Elaine Bathan, always give me na minaw sa kiniyang akong suliran. Shout out gikan diri sa Esperanza, Poro, Camotes Island. God bless you, ma'am. God bless you too, Eileen Garciano, ug sa imuhang pamilya. Og of course sa tanan nga mga maminaw nato dinha sa Camotes. Hello. O God bless ninyong tanan din na. Letter sender na to karong adlaw, punto legal ta. Itago na to sa pangalan nga si Rodi. Si Rodi, 47 years old. Og ni suwat ni Minyo man ni siya, may mga anak, no? Diyang address, itago lang na to diri nga taga Cebu. Kabahin ni sa nahitabo niya og sa iyahang asawa, no? Estranged man ni silang duha. Sigon sa ato ang drama, no? Unya, una niyang pangutana, tua sa abroad kuno ang iyahang asawa. Husto ba ang iyahang gibuhat nga tua sa iyang manghod ipadala ang iyahang kwarta? Nga ni aman kong iyahang bana, ug ako pa man ang muhatod og kuha sa eskwelahan sa among anak. Naa sa iyang igsuong laki manggudto mo nang nahiubos ni siya. Ang iyang ingon, maong nakig-ipon na lang siya siyang napamabdusan. Okay. Kaning imong pangutana dong, maski pa man ako Rudy, di gyud pud na nako ipadani mog samot. Kay, naamang kay napamabdusan. Di man ko kagarantiya nga maski naani mo ang atong anak dong, no? Adto na mapunta nila, mo nang naniguro na siya nga adto sa iyahang igsuon kay para sure ngang iyang hinago ang kwarta di mapunta sa imuhang kabit o gipamabdusan. Dong, imagine na Rode, no? Siya'y naghago dito. Maingon ka nga nahiubos ka mo nang nakailain, imo pag yung napamabdusan, di ko mo dawat anak nga rason. Dong, sorry ha, kay babay mansad ko, kasabot sad ko, no, sa iyahang gihaguan o giagian, dili na lalim. Og, tungod sa inyong sitwasyon, samot pod, uy, ayaw og reklamo, nga wa sa imuha, nga numan. Kay ang para sa bata man ang iyahang gipaningkamutan. No, so iya po nang isiguro, nga adto niya kanang hatod sundo pag skwela, huy, uplok. Baga kag naong dong, imo po ng obligasyon. Ngano kung adto nimo intrigo siya, ha, kanang gasolina, karga po na sa imong bahin. Bahin sa imuhang pagsuportag obligasyon isip amahan ana, na unsam taong ka, uy. Kaduhang pangutana. May anak na mi karon sa akong gikapuyo nga minyo sam lami ka. Makiha og mapriso ba mi siyang bana tungod kay may anak na mi. Yes, oy, left and right ang imuhang kaso. Pwede kang ikiha sa imo sa katong bana anang imuhang kapuyo for adultery kamong duha, no? Uni ang principal ana ang babay kay minyo man. Or, og arita si mong asawa nga gusto kang ikiha, ari putas concubinage na. Kada kung gubot anang imuhang gienteran, nagpaanal na lang unta mo, o sa mo kanang nagpuyo, or usa na nagbunga ng inyong relasyon din ha, gihusay na lang unta na nimo. Yes, mapriso ka kay makihaan ka, nga numan ang adultery,
o concubinage, lain-lain pagyud ning kaso, kasong kriminal. Ang adultery, ang kaso na nga gipasaka batok sa babay nga minyo nga nakighilawas. Maangin ug maangol ang uyab or ang kabit sa babayng minyo. Okay? Ang concubinage maupod nay kasong ipasaka ngadto sa laking minyo nga nakigpuyo in a scandalous manner sa usa ka babay nga di niya asawa nga ang ilahang pagpuyo isip ba nag-asawa na. Swak na sagka dinha, no? Kasong kriminal na tanan under the revised penal code. Okay? Makapiyansa man tuod ka, pero kasong kriminal na. Okay? Ikatulong pangutana, kung pananglit, mahibaw ang akong asawa, nga may anak na mikaron sa laing babay, pwede ba ko niyang ipapriso nga siya may naglikay nako, maong nakahimo pugog pagpangitaglain? Unsa man din ang inyuhang setup? Wa di ay pagtugot ug pagsabot nimo. Wa di ay mo mag-uyon ug magkasinabot nga maunay mahitabo. Siya'y mangitag trabaho, ikay mo atiman sa mga bata ug mag-atiman sa panay ug sa pamilya. Kanang inana nga setup, di man pud na siya unusual no nga ang asawa usahay niya magtigo maningkamot aron makaapas puhon ang bana ug makaapas pud ang anak ngadtos gawas no labaw nagpwede makamigrate. Unsa man din ang inyuhang setup? Ayaw himo agrason or ug di man gani gyud ninyo kaya kay mingaw gyud, di man na rason nga mangita kag lain. Ayaw tingalig pasanginli ang imuhang asawa nga nibiya tungod kay nanimpad. Kay kaning pagpanimpad nato para manis kaayuhan sa inyong pamilya, nagpadaman og kwarta, wa lang nimo. Ang kinduwa mo kaglain. Nagtuo kang wa na muhato moabot niyang storya, ay pila rin pagdagan storya dong. Wa lang tingali ka kumprang taha. No, pero imposible kay nang wa nakahibaw. Maski pag dili validated na din mga chismis, nagtuo kag wa ga monitor imong asawa nimo, di ba? So, kanang mga ingon ana nga situation no, mga sukintig paminaw, kani di maya ni uncommon ha, kaning sitwasyon ni Rudy. Pwede pog bali. Ang bana po'y nanimpad, nanginkamot trabaho sa gawas. Ari po diri, ang asawa po'y niduwag laing tem o lami. Dili yun na maayo. Nga naman, dapat storyahan na ninyong manag-asawa ug uyon ba mo sa setup? LDR, long distance relationship, ug kaya ba? No? Ug unsay angay buhaton makasustain ba? Di ba ta matintal kay maguba ning atong pamilya hala, mangita tag-asa ta makadiskarte, magkuyog lang yun ta. No, basta di lang mabungkag ang atong pamilya. Kana mga ingon anak ba kay luoy pug kayo in town ang katrabaho naningkamot didto. Unya, inigbalik diri wa na day mauli ang pamilya kay naguba na, di ba? Duha man na ka obligation, di man ka maka-blame yang nibiya nimo. Ikaw pud no nangita man kaglain dong. Ikaupat og katapusang pangutana, unsay angayan kung buhaton aron dili mi mapreso kung pananglit mo pasaka silang kaso namo. Ang akong asawa ug ang bana ning akong kaipon, bugat ba ang ebidensya nga may anak mi sa akong gikarelasyon? Alangan. Adultery ha, aritas adultery. Ang kanang kaso sa adultery, ang ikiha lagi ana ang babaeng minyo nga nakighilawas ug laing laki nga di niya bana. Usahay lisod i-prove no or nakigrelasyon. Dili ba na lisod i-prove ang kanang adultery, pakigrelasyon, mga pictures, kanang pagpakigilawas, of course, medyo lisod. Kanang pag-anak nimo nga namoy anak, inig DNA ana, di man na nimo malimod imo. Unya, giunsa man nimo paghimog wa mo naghilawas na, di ba? So, samot na siguro nagyubutang pag nimong birth certificate imo nga na lami. Unsaon na lang ni, di ba? Dili gyud na ingon nga lisod ang ebidensya ninyo. Ang ako pong punto, dili na tingali ta mo huwat no nga mo probar tas korte kay gikiha na ta. Mas maayo tingali nga muiwas ta from being sued no. Kanang suryahin na lang nagtarong ang imong asawa, pangay pasaylo dito. Ang akong pangutana nimo unsa may plano? Ari batang number 1 o ari tang number 2? Okay pa ba ka makibalik sa imong asawa kung dawaton man gani ka? Ayohon pa ba nimo imong pamilya or nawagtangan na pugkagana ug paghigugmas imong asawa? Kana tingali mo'y angay nimong tubagon, no? Unya kay kung naa kay plano pa aw undangan ning usa, pangay pasaylo dito pahibaw total mo suporta ra ka dito sa bata. Kay mo man imong obligasyon kay di man mo minyo. Imong obligasyon ng imong mga asawa ug ang imong pamilya, inyong mga bata. Ug dili gani aw nahala. Ari gyud ta dire, punta gyud ta dito
ato ang kasuhay gyud no, magka-problema na gyud ta. Ang ako alang unsaon ninyo muundang magpuyo dong, pero kanang inyong anak na ebidensya gyud na mo na kanang usay awahin na ba. Ang ako alang na ayuhan na lang, come clean no, and be honest, barugi na ang imuhang sitwasyon karon kay para mahusay ug mahapsay na lang pod mo sa imong asawa ug kanang imuhang kapikas karon kay nana pod baya kay anak. Ending anino ang mga bata mapagan no, be responsible palihog lang, ayog biyai ang inyong obligasyon sa mga bata, okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.